Higala maayong buntag na usab kanyong tanan, adlaw na sad nga Biyernes o sama sa naandan ang tulumanon sa katawhan inyong alagad Mayor Rolando Clarix. Uy, pansadili pa ta magisgot sa mga butang atong ipangutana kang Mayor Rolando Clarix. Uy, tuguti una no nga atong timbayaon ang 80 kakabaranggayan dinis Dakbayan sa Cagayan de Oro, labi na sa atong mga kapitanes no, sa atong mga barangay opisyales, ug of course mayong buntag ya kang Ma'am Sheila Lumbatais Ara Bulisig, kaninyong tanan mga igsoon ato sang ipahibalo nga live ta no, unas tanan live ta dinhilang no mga igsoon sa Rolando AOY page no. So kung doon na mo ipadangat ng mga mensahe ni Mayor, pwede kay mabasa na diretsyon ni Mayor sa Rolando AOY page o sa Cagayan de Oro City Information Office, o katong mga naminaw sa radyo, pwede sad mo text sa 0915-16-061 o gamay mo tagpod sa ato mga radio partners no. Mabati pud ta sa Magnum 99.9 radio, sa 95.7 FM Melotats o sa 106.3 radyo natin. Sa makausa, welcome sa live edisyon sa tulumanong inyong alagad Mayor Rolando Clarix. Sa pagpangalagad, importante kaayo mga igsoon nga naagyoy mamuno sa atong syudad o Mayor, mayong butag. Mayong buntag kanimo Doc Ronnie ug sa atong mga kaigsuonan kahigalaan sa Dakbayan ug sa mga nagkalain-laing nato mga department managers nga mao kanunay ug makanunay yung katimbang nako sa pagpangalagad ug pagserbisyo sa katawan sa atong mga kaigsuonan ug sa tanan nga mga katawhan nga kining atong sinima na nga programa malipayon ug salamaton ko nga daghan di ay nagsunod, daghang nagdaig ug daghang putingaling nagsaway sa hilom apan ang mahinungdanon ipaabot nato ang kamatuoran o kasayuran kung unsa na ang dagan sa atong kagamhanan ug unsa pud ang angay natong dugang ikaalagad ug kaserbisyo aron maalagaran nato matubag matabangan nato ang mga katawhan nga nagkinahanglan sa atong panabang. Okay. Pero una sa salamat sa mga tao nga bibisita sa naghatag og higayon panahon sa pagbisita sa atong buhatan, labi na ang mga sakop sa prinsya nga ubay-ubay ang mibisita kagabi. Salamat nga naghatag mo higayon og panahon sa hamubo nga pakikinabi og pagpadangat sa inyong katuyuan nga naghatag og pagtagad sa inyong gikalipay ug higugma nga panerbisyo nga magdala sa tinuod nga kamatauran o kasayuran ngadto sa mga katawhan. Okay, salamat ni Anak Mayor. Ates kay diha ragad atong puhunan tulog ragad no sa tulog ragad pahulay. Okay. Anyway, Mayor, no, I understand February na onya doon na may gipalabang ordinansa extending sa pagpanglukat sa mga business permit. City Finance nga gipanguluhan ni Ma'am Jing Maagad ug sa iyang mga kauban sa maong departamento nga nakahatag pod og kalipay dili sa ilang kaugalingon kundi mismo sa tanang mga nag-renew sa ilang mga business permit ug paghatag og kasayon kadali nga madawat ang gikinahanglan sa katawan unta og hinaot nga mapadayon kana kay daghan akong nadungog nga nagdaig sa pamaagi sa ilang pagserbisyo labi na katong mga negosyante nga naglukat o nag-renew sa ilang business permit. Pero dili na ko ikalipay Doc Ronnie nga dunay ikatandi sa mga nanglabay nga mga katuigan kay dili ko mapagarbuhon sa akong nahimo o nahatabang sa tao kundi ang ako lang tuyo ug tumo nga makakita ko makadungog ko nga malipayon kayo ang mga tao nga nakadawat sa renew sa ilang business permit. So dako na kayo nga kalipay nato nga dako ang pag-usbaw nga wala ko magtuo nga inana ang kinitaan nga pag-usbaw o ikaduha dako ang pagsaka usab tingali panday nagtugot sa maong balaudnon nga ilang paghatag sa ilang kinatingkasing ug matinud-anon nga pagserbisyo. Gani no gipahibalo ni Ma'am Hasmin Mayor no nga
mitaas kini og lugar, no? 36% kung i-convert nato ni into money, misaka og 185 milyones kung itandi sa 519 million na koleksyon sa susamang bulan sa miaging tuig. May mangutana lang ko, no, kay lugar naarabata sa panahon nga mag-recover ta. Kining tanan, nakita ba nimo nga tungod kini sa dakong pagsalig sa atong katawan, especially sa atong business sector? Tingali po, doon na sila dakok ang pagsalig, kung nakita nila ang kwarta sa dakbayan, ibalik, nakita yun nga, ibalik yun sa, para sa serbisyo sa katawan. So, doon na sila confidence nga matagaan o kahigayunan ang pagserbisyo sa katawan. Kaya kung wala nila nakita nga ang panalapi nato sa dakbayan o sa kagamhanan, dili mahibalik sa pagserbisyo sa katawan, dili sila madasigon sa pag-renew sa ilang business permit. Kung usa lang katao ang mabulahan sa ilang pagbayad sa buwis, dili sila madasigon mabayad sa maong buluhisan. Gani, I was with kauban ako nga magtutudlo mir sa Liceo kagahapon na ay coffee shop da sa Limkit kay, no, nya tapad-tapad ra mong nang kuan mir lamisa dia unya. They were talking about sa kinibitong gihatag sa kapulisan, no, katong kuan daw Fortuner, no, kay hearing distance raman, og ang gisulti nila kana sang imong kanunay kuno nga biyan, no, sa 8 hours nimo nga pagserbisyo ka naisgutan lugar na kagahapon, og ingon sila nga kung mapadayon kini, sigurado gyud kuno nga ang mga negosyante sa Manila lugar dili magmakuli sa unsa magali hangyo sa syudad, labi na ang panawagan sa lugar religiously paying their taxes. Okay. Mo na iti mailhan ni mo, Doc Ronnie, nga ang makahatag o kadasig sa ilang katungdanan sa pagbayad sa ilang buluhisan, kung nakita nila ang nagdumala nga masaligan, o mismo kamaong modala nga ang maong panalapi lagi muadto balik sa pagserbisyo sa katawhan. Wag unsa man ang maayo modala kwarta unya sa imong kaugalingong bulsa musulod. So munay makapaluya. Oho. So at least, no, nalipay lugar ta kay nakadungog ta. Gusto unta ko nga ako untang kuhiton, pero gusto ko mapadayon ang ilang obserbasyon, no. So salamat kaayo akong naminaw man tong kagahapon sa Limkit kay. Sa wapasumpay dili lang pagpakuan sa ako pa kay dili ko gusto daygon. Pero sa panahon nga doon ako gibisitaan nga mga negosyante sa ilang tindahan atong nanglabay nga mga adlaw. So dako silang pasalamat gani nag-advance sila og bayad sa ilang buluhisan. Nagpasalamat gid sila, Doc Ronnie, nga ingin ana na ang nakita nila ang atong dakbayan nga ang akong mga kauban matinud-anon pud usab nga nagtabang nato sa pagserbisyo o pagtubag sa ilang kinahanglanon. So di lagi na ko nga daygon ko. But that is an honest affirmation, Mayor, kung ato i-convert kay dili tingali ni mag-report ang City Treasurer's Office kung generally manggod mga economic indicators ni Mayor nga salig sila sa pamunuan. Mismo ako mga apo sa ilang tunghaan, ila pong mga classmates na sulti ilang mga mami, ilang daddy nga malipayon kaya sila nagsulti nga garbo pod kayo sa akong apo nga nakapaminaw gisultian sa iyang mga classmate na unsa ang pagserbisyo nato sa dakbayan. At least, no, og speaking sa mga buluhisan, Mayor, no, I understand kay duki sa tamir gasuro ita sa mga buhatan. Dul-ana sa 15,000 ka mga patigayon sa CDO ang nagpa-renew na sa ilang business permit. Og again, Mayor, no, sa basihan nato nag-increase pod, no. Ang daghan po, Doc Ronnie, kay mga gani mismo sa People's Day nato, no. Dili malikayan doon ay mga gagmay o dagko nga mga negosyante bisan tuod gitagaan na sila incentives sa kagamanan muhangyo gyud nga dunay pa gitagaan na kigayon pero muhangyo gyud pero ako na lang ipahiyom, Doc Ronnie, kay ana naman ginang batasan sa usa ka Pilipino o usab gisapot pud nako nga mihangyo siya
tungod lang kay dili pud siya kagahom sa gihatag nga balay ronon, pero gitagaan gyapon ako og panahon nga makaduol ni Ma'am Jing Maagad na sila na diha mismo magsabot kay lisod naman kayo nga ako pa gihapon ang magbuot kay mismo ako pong gitahod ang pag-ila ni Ma'am Jing Maagad nga siya angay makadesisyon kay dili man pud maayo nga ang tanang trabaho akong pakisayuran, akong pagbuot. Lisod naman na kaayo kung tanan ako na ang magbuot kung dili tagaan po na ako katungod ug dako kaayong pagtahod ang akong mga department manager sa ilang tagsa-tagsa kabuhatan. Okay. Mubisita rata kang mamaagad kay one time sorry ko gitagaan ko niyag utap. May pa kay gitagaan kag utap ako wa ko tagain. Gitagaan ni nung kog chicharon kay aron high blood ta? taas ang akong cholesterol. Tingali nasayod siya nga mubo pa nga akong cholesterol. Gitagaan ko niyag chicharon aron ako gitagaan ko niyag utap aron mosaka sa dako sugar. So sobra pas gihiluan. Mo na sulti ni beautiful girl nga piko ko nung imo. Piko sus probida. Lisod bigyo kayo ani. Pero unya usban exercise pa man to bitaw. Anyway, Mayor, adtong Miyerkules from the distance, Mayor. I think pila na ni ka People's Day, Mayor. Atong adlaw Miyerkules, ikaupat nga Miyerkules sa pagsugod. Pero are you aware, Mayor, nga every week ga-increase ang imong mga bisita? Nalipay ko Okay. ug nagpasalamat ko sa akong mga kauban, labi na sa mga kauban natong nagkalain-laing departamento, mga department managers, uban po sa ilang mga kawani sa matag departamento nga makanunayon kayo o masinabtunon sa pagsakripisyo, pag-antos, sa paghatag o pag-alagat sa atong katawan. Nga sa ikaupat nga Miyerkules, miabot og 385 ka mga katawhan ang atong gialagaran. So nalipay kay ko ana Doc Ronnie nga nagkaanam og kataas. So daghan natong natabangan. Dili nato malikayan pero kung kining maong pagpangatundanan nagitagaan yun nato og usa ka adlaw para sa pagserbisyo, pagtubag, pagpaminaw sa mga hangyo, mga mulo sa katawan, usa sa akong pagpangilad. Dili tingali ko mag-antos uban sa akong mga department managers nga moserbisyo sa katawan. Apan, ako na lang gisabot, dili na ako na paminahon. Tingali, makaingon ang uban, nga gitagagi gayon, wala nakabuhat sa akong gihatag nga nakita nila nga serbisyo, manaway na lang. Sige lang, gikalipay na ako, di na ako na paminahon. So upat na kahugna ni Mayor o niya nag-increase ang number of clients, Mayor. Unya dayag kayo nga makita man kung Mayor sa mga tao kaigang. Mayor ka nang mangutana lang ta ayag kasuko. Okay lang? Di ko masuko. Doc Ronnie, di ko masuko kay ngano. Kung masuko ko walay laing gisilutan ang ako rang kaugalingon. Mangutana ko so di ko masuko. Wa ba ko bali imong sampot, Mayor? Naanad ning lingkuranan in town sa magahi nga lingkuranan, Doc Ronnie. Wala ko naanad. Unsa nga gahi, Mayor? Gahi murag kanang gahi nga gahi. Gahi. Bitaw kay ako ning gipangutan na jokingly aside, Mayor, tungod kay I know nga maglingkod ka sa monoblock for the whole day, Mayor. Sakit gyud na sa sampot. Makita man na, Mayor. No? Wala pa ba mo angal imong lawas nga at least makasandig-sandig ka, Mayor? Doc Ronnie, usbon ako ug ako yung kadong na ipasabot. Kung ikaw mahigugmaon malipayon nga mo serbisyo sa imong isig katawo, dili nimo iksapayan ang imong gilingkuran. Dili gani ka makabantay og oras sa imong pag-alagad sa katawan kun gusto ka nga mutan-aw nga ang imong ilagaran nga katawan malipayon. With that, no, Mayor, no, mauna lagi, no, baliko na to tong akong nakuan sa luyo kagahapon nga first time daw ni Mayor, no, nga atubang sa tao, ingon ana unya gani naay suggestion nila, Mayor, nga butangan sad kun og hangin lang gamay ang imong palibot kay di ba ka masuffocate ka diya, no? Nalipay ko nga doon natay mga kaigsuonan pod nga nagpakabana pod sa atong kahimtang nga gani doon ay nagsugyot nga sa likod sa akong lingkuranan
dunay mga tanong ibutang aron ma-filter ko no ang akong oxygen o maginhawa ana. Pero salamat kayo nga nagpakabana sila o gipakita pod nila ang ilang gugma nga ilang gusto tingaling pasabot mapadayon gyud nako ning akong pag-serbisyo nga matag Miyerkules sa katawhan matagaan og kahigayonan ga mao lagi na Doc Ronnie nga Lunes atin kog mga flag racing sa kabarangayan dayon karong Pebrero sugod ugma street na nga upat ka Sabado ang atong Clarice nga serbisyo sa baryo. So di good lalim mga isip. Usban nato live gyud ta makita sa Rolando A. Oy nga page. Please follow no sa Rolando A. Oy page og sa Cagayan de Oro City Information Office og madungog sad ta sa 99.9 Magnum Radio sa 95.7 FM Melotouch og sa 106.3 radyo natin. Mir, mangutana lang ta Mir, no? Sa imo bang kuan Mir kay gi-mention man nimo usually kining kada Lunes ga flag racing. Dito ka I understand nga dito ka sa Barangay Ipunan. Usually, Mir, unsa imong mensahe anang sa barangay ta Mir? Kanunay gyud ko pananglitan sa Lapasan at sa Ipunan. Kanunay gyud ko maghangyo kanila o magpasabot nga maghiusa, magtinabangay kay dili malampuson ang usa ka katilingban kung mag-iyahay ang mga katawhan. Kinahanglan maghiusa, magtinabangay ug maangkon ang kalinaw ug pagkamasinabtunon kung anaa kanunay ang panaghiusa. Sama sa pananglitan Doc Ronnie na bag-uhay pa lang nahuman ang atong Dragon Boat Race diha sa katong atol sa Chinese New Year, no? Kay kung dili ka magdungan mo bugsay, dili dali mo moabot sa inyong maabtan. O kung mag-iyahay mo, bugat sa inyong tagsa-tagsa nga pas-unonon nga mga problema o kinahanglanon. Kinahanglan mag-usag yun, magtinabangay yun. Diha ang akong pananglitan nga ipahaya hangyo sa ila o mismo sa parehas naman ta na nerbisyo sa katawhan, kinahanglan maningkamot ta nga sa atong pagpaningkamot makahatag kitag kadasig sa pagserbisyo sa katawhan, makahatag tag kadasig nga sumbanan kita sa atong pag-alagad sa katawhan. Kay maura na nga higayon nga sa imong paghunahuna o sa imong kaugalingon nga makatan-aw ka nga sa imong gibuhat malipayon kay ka nga nagtan-aw nga ang imong gitabangan malipayon pod kayo. Ang na lang tayo sa imong bisita, no, kay di man sad malalis Mayor nga during sa kampanya na ay mga barangay nga wa muuban. How does it feel Mayor nga moadto ka sa barangay nga ibutang ta sa miaging eleksyon wala mo uban sa imo mga panlantaw? Unsa may kuan feeling dito sa sulod? Doc Ronnie, sa ako natural ra gyud Doc Ronnie kay di ko mangita og kaway. Hinuon, bisag gamay sa mga kapitan nga dili ato wala nagsuportar nato, dili gid sila makadungog nga nagsukmat ko. O mismo dili nako sila tagdon. Kay lisod kayo nga aduna kay katungdanan, ulipon ka sa imong lahom. So magpaila ka sa imong kaugalingong batasan nga ang tanan tagaan nimo kahigayonan. Lisod kayo Doc Ronnie nga magpaulipon ka sa gahom, magpaulipon ka sa imong kaulag, magpaulipon ka sa kwarta. Kay mapahitas-on na kayo ka na Doc Ronnie. Di na ka mao ka mo lantaw mo sabot sa imong isig ka tao. Nag-text si Kapitan Dondon Alurin o gusto niyang basahon daw ang imong mensahe, no? Imo daw mensahe atong milabay nga pagbisita niyo atong Lunes o maura magyapon ni kung gusto kang moasinso ang imong kinabuhi, kinahanglan matinud-anon ka, masaligan ka. Kana ra gyud Doc Ronnie. Doon sa man nimo ko walay mosalig sa imo nga tawo. Hinuon kung imong pahimosdan sa hamubo nga panahon, kung natuma na ang imong tinguha, okay ra na. Pero dili pa ang katapusan. Naapay daghang pang mga katuigan, daghang pang panahon maabot, pero bisan pag-unsaon nimo
ang kanang panahona nimo dili nimo ampingan, balik lang gihapon ka sa imong kalisdanan. Okay. Usman na to, follow mo sa Rolando Aoy page kay hatagan nato ni higayon nga mabasag yun ang inyong mga mensahe, kutob, mahuman ang atong programa kay mismo si Mayor, makita niya no, ang inyong mga text message. Pero din sa gamay sa paugnat sa kusog, for 2 years, Mayor, nga nag-pandemic, no, wag tay kana bitong paugnat sa kusog like sa boxing. Karon medyo nabuhi, Mayor, no? Og gani ning bag-uhay, Mayor, do na may nibisita sa imo nga si Edgar Picson, no, ang Secretary General sa ABAP. Meron siya ikuan mo, continue ba ni nato? Dok Ronnie, nagpasalamat ko ni President Edgar Picson nga may bisita siya sa atong buhatan sa miaging semana. Ikaduhan niya ng pagbisita. O nagpaabot siya sa usa ka pahalipay sa atong kagamanan nga ang atong mga buksidor nakahatag pug kadungganan pud sa dakbayan. Ikaduha, iya pong giila nga ang maong mga buksidor sa tibuok Pilipinas, ang Cagayan de Oro ra gyud gihapon ang nakahatag og kadungganan sa Pilipinas dito sa ubang nasod nga may apil sa maong kompetisyon. So nalipay po kayo ko muna nga wala na ko giwala ng maong sports, no? Gani ato pang ipalapad. Gani gidasig pud nako ang nangulo nga si kanunay kong magpahinumdom ni Mr. Pamisa nga kinahanglan mo kuha gitag mga bata nga potential gyud nga may gugmaon pud sa boxing apan usa ra gyud kanunay akong pahinumdom hangyo kanila. Mintras anaa pa sila sa ato nga magbansay-bansay kay mao may ilang gusto nga o hilig nga sports kinahanglan gyud nga mo eskwela. Kay di ko gusto nga dawaton lang nato nga ang ilang gusto og kalipay sa maong sports pero dili sila mo eskwela. Wala nako na tagai og bili. Ang importante ang edukasyon. Pastabton pud nako mga bata nga inig-abot sa inyong pangidaron nga di na mo mapuslan sa inyong gigkog mga sports. Mapuslan pud mo sa inyong nakab-ot nga edukasyon aron magamit ninyo puhon sa inyong kinitaan sa inyong pagkabuksidor nga mapatigayon magpadagan mo sa inyong patigayon mo gina ako mismo gi kanunay tambag pahinumdom pahimangno sa mga buksidor o mismo usab kagahapon nalipay ko garbo nako nga gibisitaan ko sa inila nga basketballista nga garbo pod sa dakbayan sa atong dakbayan si Poy Iram. So nagistorhan na may samubo nga panahon o nangutan ako ang imong kinitaan kinahanglan imo yung i-invest kay ayaw kalimti nga ang tao magkatigulang moabot ang higayon nga dili naka mapuslan. So at least mintras basko pa ka bata pa ka kinalan antimanon gyud nimo ampingan gyud nimo ang imong kinitaan. Okay, before pero ato ang ipasabot, Mayor, nga aside from boxing tanan nga klase sa sports ang gisuportaran sa imo liderato karon, Mayor? Dili man nato na malikayan, Dok Ronnie, kay di man takabuot sa gusto sa usa ka tawo. So importante kung angay gyud nga suportaran gyud nato ang mga tawo nga may gugmaon sa sports kay para po na sa kalambuan sa ilang tagsa-tagsa kapagalingon ug paghatag pod og kadungganan sa atong dakbayan. Okay. So, before tama to sa unahan, no, ato sang ipasa sa atong mga radio partners alang sa mga importante kaayo nga commercial. Stand by. Sunod si Manapit sa 11, Miyerkules, binhin ako sa quadrangle mo servisyo sa katawhan. Uban sa akong mga department managers, nga biritso, kung ang sa'y kinahanglan toyo sa tao, ako nang ipasa sa akong department managers. Aron tulog ka adlaw o pinakadugay 5 ka adlaw ang kinahanglan o problema pakitabang sa tao, masugba dahil.
kalakian sa mga katawhan nga nag-antos sa gawa sa kainiton mo ako'y akong ipakita sa ilang nga niya ng higayunan nagikuban ko sa ilang pag-antos. Kay lisod kayo sa buhatan nga ako ray nagatagamtam sa magunaw apan ang mga tao ikaw naa sa gawas anaa sa kainit o kaigan. Busa sukot karong Enero 11 dinhin ako sa gawas mo alagad mo serbisyo sa katawhan. Hindi ako giungag lusag ang serbisyo sa baryo. Tungod usa sa pinakalayo nga barangay sa atong Dakbayan. Apan ang mahinungdanon kayo sa tanan nga inyong nasinati nga akong pagpaningkamot ug panimuha nga ang gobyerno sa Dakbayan kanunay haduol sa katawhan ug tinaot usab ang katawhan haduol sa kagamhanan. Katawhan kanunay unahon, katawhan kanunay serbisyuhan. Maura na yung akong tinguha na sa makadunay serbisyo sa barangay, makikuban kita sa mga katawhan. Clarex nga serbisyo sa baryo. Ang gobyerno duol sa katawhan, ang katawhan duol sa gobyerno. Nagunang programa sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarex Uy sa tinguha nga mahatod ug mapaduol ang mga batakang serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan sa kabaranggayan diha mismo sa ilang tugkaran. Clarex nga serbisyo sa baryo. Ang gobyerno duol sa katawhan, ang katawhan duol sa gobyerno. Ang Clarex nga serbisyo sa baryo mobisita sa nagkadaiyang barangay sa una o ikaduhang distrito ning syudad kaduha ka beses matag bulan. Clarex nga serbisyo sa baryo. Ang gobyerno duol sa katawhan, ang katawhan duol sa gobyerno. Busa at tangin ninyo ang Clarex nga serbisyo sa baryo aron inyong mapahimuslan ang mga serbisyo nga itunol sa nagkadaiyang buhatan ug opisina sa City Hall ubos sa pagpangulo ni Mayor Clarex Uy. Clarex nga serbisyo sa baryo. Ang gobyerno duol sa katawhan, ang katawhan duol sa gobyerno. Nagatigong kita karong adlaw aron mapahigayon o masaksihan ang formal nga panagbug-o sa kaminion niining 63 ka mga magtiayon. Ubos sa otoridad nga gihatag kanako subay sa Republica Act 7160 kung Local Government Code ug ingon man usab sa Family Code of the Philippines. Kami gapasalamat sa kang Mayor Clarex Uy sa iyang gihatag sa among na kasalan ng bayan. Nalipay kay itagaan mi sa gayon nga nani. O dagan salamat Mayor Clarex Uy. Nalipay gyud ko kay daghan gyud ang nilabay nga Matag Biyernes nga tulumanon inyong alagad Mayor Rolando Clarex Uy. Ato lang ni sa di pa mo padayon
live taha sa Rolando Aoy page. Please kuha na no kanang follow and share no. Og live po tang nga makita sa Cagayan de Oro City Information Office og sa atong tulo ka mga radio partners. Una sa Magnum 99.9, sa 95.7 FM Melotats ug sa 106.3 FM. Padayon lang mong text no sa ato sang 0915-16-061 kay hatagan na mo og panahon ang inyong mga text karon taon-taon. Mir, mangutan na lata ning bag-o malipayon ta kay ang atong piso Cagayan de Oro sa pagpangulo ni Ma'am Kathleen Sorilla nakadawat og pasidungog gikan sa Dole Mayor. So, salamat kayo. Gani mismo personal gyud mi adto sa buhatan si Miss Kathleen Sorilla nagdala sa maong mga pasidungog og daghan-daghan gid sa Docroni. Gani ginana ko sila nga di na angay nga dadon pa ng inyong pahalipay dinhi pero inyo naman ang gidala. So nalipay po kayo ko dawata nga akong matinud-anon nga malipayon nga paghatag og kadungganan sa atong dakbayan o mismo pud usab kalambuan pud sa ilang kaugalingon nga makadasig pud sila sa mga ubang mga kauban nato sa panerbisyo. So dito sa tagsa-tagsa nila ako silang gipasalamatan. Gikalipay na ako Docroni nga unta mapadayon gihapon ang maong pag-alagad pagserbisyo ni Miss Sorilla nga daghang pang mga tao nga iyang matabangan ug matagaag kahigayunan nga mapakita sa ilang kaantigo o mismo usab nga matakatabang kita sa mga tao nga kinahanglan og trabaho Docroni. At least no, congrats dia no sa kay importante sa ning mga pasidungog kay magkapadugang ni Mayor sa Docroni akong batasan o kinaiya dili ko garbo nga ang kuno nako ang kalampusan kundi ilhon pasalamatan pahilipayan nako ang akong mga kauban nga ninerbisyo nga kung tungod nila dili nato makabot ang kadungganan sa dakbayan kay dili ko hambugiro nga tao nga ako nya dili nimo ilpon ang mga kauban nimo nga maoy nangitag pamaagi naningkamot nagantos aron lamang nga mahatagan og kadungganan ang atong dakbayan ug gipasalamatan gyud nako sila Docroni kay usbon nako di nako ang kunon nga magpagarbohon nga tungod sa kadungganan o kalampusan ako na dayon nga garbo wala ko ana nga kinaiya kay dili ko mapahitason dili ko hangol ug gahom. So mura siya og team performance Mayor no. Anyway Mayor sa imong liderato karon nanay bag-ong nanumpa sa kining Regulatory and Compliance Board sa pagpangulo si Attorney Edgar Uy pabagyapon ang nangulo ani Mayor. Mula ginan ako sila niya tumiaging siman nga unda di na mo angay manumpa kasi sila tagpanumpa pero gusto man gid sila nga manumpa so wala na ko sila balibari maura gihapon ang mga kasamtangan mga kauban nato sa maong Regulatory Compliance Board. So salamat kayo uban sa atong mga kauban nato sa City Council na madasigon sab kayo nga nanumpa sila dito sa atong buhatan. So usbon nako hinaot magpabilin magpadayon ng atong panaghiusa pagtinabangay para sa atong dakbayan. So sa kang dia no sa bag-ong komposisyon sa RCB congrats dia og dugang pagpanerbisyo ni sa ato mga tao. Mayor dinita Mayor kay nabalitaan ako sa radyo gusto to gikan gyud sa imo Mayor nga ikaw ang nangulo sa paglusad sa bag-ong mga moderno nga mga PUVs din sa aton dakbayan Mayor mga ruta. Salamat pud kayo sa oras ko nagidapit ko nila sa ikaduha nilang hugna sa ilang mga bag-ong mga salakyan para sa salakyan sa publiko. Ako lang pong gihapon gipahalipayan sila tanan nga magpadayon usab kaayo kay dili lang ang paghatag og kasekuridad sa mga sumasakay mismo usab sa ilang tagsatag sa kaugalingon nga sa ilang nakabot nga kalampusan miagi gyud sila og mga kalisdanan usab kay tingali sa wala pa sila
nakatilaw, nakasinati sa maong bag-ong mga sakyanan, doon na gyud sila pagsupak nga nganong ilisan. Pero sa ngadto-ngadto sa akong pagpasabot kanila, kinahanglan usab nga mataga ang kahigayonan ang seguridad sa atong mga kaigsunan ug mismo usab pagtabang usab sa hinay-hinay nga dili na kaayo magrabihan ang problema sa atong kadalanan. Ug nagpahinumdom pud ko pud nga dili unta ang mga driver nga sama sa akong nakitaan sa mga nanglabay nga katuigan nga sa bisan asa na lang sila nga mangihi sa bisag naas tungas dalan unta na may daghang gasoline station nga naay mga comfort room unta inyong pahinumduman nga adto sila mohapit sa mga gasoline station nga duol pud asa dunay sila kasilikan pagbati sa ilang panglawas. Unang akong pahinumdum pud sa mga operator o sa mga membro o mga opisyalis sa Orozco. May buntag da no kang market team co-chair no kang former kagawad Eric Salcido nga naminaw karon. Naminaw day ang buhimyo nga chairman sa night market. Salamat kayo sa iyang matunanayon nga makugihon o dalaygon kayo nga paningkamot nga matagaan ang tanan o kahigayonan. Pero tingala tamiyo, sige sila lakaw, nagwaman mo gamay ilang mga tiyan god. Sa may problema. Sa paggamay nga, ini kuman silang lakaw, mag-usap kung silang pagpangaon. Mag-usasan sila og pagkon. Uy, naminaw si board member Princess Imano. Ako siyang gisultian, ngano wa ka imbitara sa pista. Kumusta board member Princess Imano? Wala man ka nagdapit sa imong kapistahan. Nga unta, bisag usa lang ka isda nga pirit maigo naman kay nako. Okay. Anyway, mayor din sa Tamior no kay ako personally isipiano sad nga magtutudlo na excite ko aning bag-o lang doon na gipahigan nga site inspection sa tuktok na to City College mayor. Sige daw mayor. Matay Doc Rone. Kung ang grasya sa kaytasan moabot sa imo sa sakto nga panahon mudangat sa imo. Dili nimo masabot. Pero nalipay ko nga ang atong mga kaigsuunan nga mga dato madasigon pud sab kayo nga naghatag sa ilang kayutaan. Kusa wala na ko usiki ang panahon. So nagpasalamat ko ni Engineer Asikia, ni Engineer Momongan, sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kawani nga sa ilang matag departamento nga nagpahigayon na og survey sa maong yuta. So gisugdan na dayon Dr. ni. O mismo usab hinaot pod sa magdala sa akong pag-ampo nga si Dr. Anghay mahaulian na sa iyang gibati kay karon to man siya sa Tambalanan pero sa iyang paningkamot gyud nga maablihan gyud masugdan gyud ang atong City College uban ni Marbs Trinidad no. So salamat kay tanan nga gipaspasan pud sa akong hangyo gyud nila nga kinahanglan dili pa mahuman akong termino masugdan gyud ang atong mablihan gyud mabuksan gyud ang atong City College. So dako kay kalambuan ang pagsugod ra lisod pagsugod ra mo lagi na do na tay pilot karon sa artificial intelligence. Muna nga kabulahan ba kay aning 15 lang kabuok gani gitugo na ko silang Anghay o si Marbs Trinidad nga kato untang out of school yun nga anak sa usa ka kabus yun mo ay tagaag unang kahigayonan anak sa bandira, anak sa basuriro, anak sa mag-uumad ug mangita mo og lumad nag-interesado mo sa kwaon ninyo aron mo maghatag sa kadasig sa mga lumad nga mahimo man di ay nga matagaan sila higayon mga potensyal man di ay pud kayo. So inana ang akong tinguha mga anak sa tricycle driver o katong pinakaubos gyud nga pamilya mo'y unahon nato kay pilot man ni nga atong ipahigayon sa artificial intelligence. Tapos, unya ang long-term ani nga plano, Mayor, tukuran ni mag-faculty residence o dormitory para sa kwan. Wholesome kayo ni Mayor. Kompleto gyud Dr. Rone. Gani mismo kung dili man ako mahatag karon pero sa sunod nga budget nato sunod tuig higayon na sa pero ang ako lang nga masugdan kay na may 100 million gigahin ni Attorney Percy Salazar ni nalipay pud ko nga nagsiyay nagpaybalo kanako. So salamat kayo attorney nga doon na atong
initial kay gusto lang nako masugdan kay magpakaulaw kog hangyo sa mga senador nga ipakita gyud nako nga nasugdan na nato ang City College. Maghangyo gyud ko nila nga dili man ako na kinaiya nga mohangyo pagkaulaw pero tungod niya na Doc Ronnie dili man magahom sa dakbayan ang tanan usa maningkamot lang ko nga paningkamutan gyud nako magpakitabang po ko sa atong mga senador nga mga higalo o amigo nga hinahinayan matibawas gyud ang atong damgo ug tingwa para sa kabatan-una. Okay. Pero speaking sa location, wala naman tayo problema, no? I do not know if you are aware sa usa ka balaod nun karon nga giduso. Dinhi mag-react lang, just want your reaction, Mayor, nining House Bill filed by usa sa mga kongresista dinhi sa Kuan sa Dakbayan, creating a campus sa Polytechnic University of the Philippines. Di ba ni duplication, Mayor, tanaw ka, Kuan, considering nga ang community college nato is also a polytechnic school in general. Gamay na kong kasinatian o sa gamay na kong kahibalo sa pagkakongresista, kinahanglan kumplituhon nimo pag-file sa maong balaod nun. Okay. Kaduha, asa man ibutang. First district o asa sa first district. O inana, kumplituhon gyud nimo. Kung tinud-anay gyud nga kanang maong balaod nun. Pero tan-awon pud nimo nga dili ba magdoble. Dili ba magdoble kay bisud po kay ko magdoble pod kay gani gipalayo magin nato atong City College kay di ko gusto nga ang atong mga private colleges o private universities maapektuhan pod. Una nga gipalayo gyud pod sab nako kay di ko gusto nga ang ila pong mga patigayon maapektuhan pod sa pagpaduol nato sa atong City College. So kuan ba kay kuan Mayor kana you made mention about mananang pares aning artificial intelligence, Mayor. Actually technical man na siya. So technical na siya, di ba? Okay, ha? Pero wala university o college nga nag-offer ni ana. Gani, exactly, Mayor. Yes. Mana nga I also find it impractical nga naapay tukuron kay sa tayo STP, Mayor, di ba? Kini unya kaning imo, this is not called a direct competition sa atong mga state universities. Mo gipalayo nimo. Lagi maglikay ko na Doc Ronnie kay di ko gusto maapektuhan pod ang ilang mga kapital. Pero Doc Ronnie, salamat kay ko nay usa ka tawo nga mahigugmaon, matinabangon gyud kay Doc Ronnie, giantos gig sakripisyo iyang kaugalingon bisan tuod sa iyang naagian nga kahayahay na pero mibalik gyud sa Cagayan kay muna niyang panahon na nga unsay iyang nakabot sa iyang kinabuhi, iyang ibalik sa mga katawan nga nagboluntaryo siya Doc Ronnie tungod kay iya po kunong nakita sa ako nga ang akong panglantaw, ang akong pagbati, akong kalipay para po sa mga katawan mo nang naghanyag yun siya sa iyang kaugalingon mismo ang iyang kaugalingong buhatan nga giyang giabangan maogyoy himuan sa pilot nato nga edukasyon sa artificial intelligence o siya mismo gyud mismo ang linawas nga magtudlo. Okay, sa Mr. karon okay, karong February na, Mayor. Karong February. Ang uban pa nga mga curriculum o program by September by September na. Gihanay naman na Doc Ronnie Osborne ako. Ablihan gyud nato ang atong City College tungod kay nagpasalamat ko ni Dr. Limbaco Reyes na nagpahulam sa mga buildings sa DepEd sa duha ka barangay, Barangay Kugman ug Barangay Kauswagan. Munang madasigon kay ko nga moable Doc Ronnie. So at least final na gina, Mayor, og normal magina nga in the meantime ang ulusta like sa community college sa hingo nga nagamit sad, Mayor, og mga building temporarily but karon nakabot na. Mayor, speaking sa Dansulihon man ni, Mayor, ba? Oh, Dansulihon man ni, no? Naada dito tukuro ng eskwelahan. Mayor, mangutan na lang ta sa mga tao diya palibot, labi na sa ato mga indigenous nga mga pamilya diya. I understand nga dunay sila livelihood project diya nga imo sang gunahon na suportaran. Okay, Doc Ronnie. So, iabot naman yun na ang panahon na ipangutanan nimo. Sa akong nakita o sa akong na sinatian, ang atong mga kabukiran, mga katawhan nato,
adunay buhong sa mga talamnon. Gani, nakita nako nga bisag buhong ug talamnon sila, labi na sa mga lamas. Wala sila ikasagol sa ilang lamas o bisag sa ilang manud-an matag adlaw. Magantos na lang sila kanunay og ginamos o bulat. Muna gihanyagan ako sila nga mismo si Engineer Gonzales giawhag pud nako nga kun mahimo magkwanta sa imo sa agriculture nga mag backyard fish pond. Okay. Na magpahatag ta og fingerlings sa mga tilapia o hito. Okay. So mismo sa manghulam ta sa city engineers na mismo sa paghimo sa pan ang atong mga gamit sa city maoy mukalot nila nga mukalot sayo ta aron mahimuan gyud sila og fish pan tuod nahimo ni Engineer Salazar. Salamat kayo ni Engineer Salazar sa City Agriculture's Office. Ug mismo usab adunay NGO dito sa Dansulihon mao po iyang tinguha. Kulang lang sila fingerlings. So gitawagan ako si Engineer Salazar. Nagkasinabot sila. Kita mismo ang muhatag og fingerlings sa atong mga kaigsuonang lumad dito sa Dansulihon. Na pila ka libo ang ilang kinanglanon, kita ang mopalit muhatag niya na kay usara man ka cycle tingali ang kinanglanon na Docrone, pero aron masugdan lang mismo aron aduna na sila inadlaw-adlaw nga masudan o kun mismo tingali sa kadagan na pudpuhon mabaligya pud nila ang maong isda. Sa ato pa Mayor, di na ni utan, na naisubak nga isda ni pag-abot sa panahon. Mismo po Doc Ronnie, nagpasalamat po ko nila ni Doc ni Attorney Percy Salazar, ni Ma'am Jingjing Maagad o ni sa akong Chief of Staff, Ms. Sheila Lumbatan alias Lucina, nga pag-adto nila sa Iloilo, nag-report sila pag-uli nako nga mo'y nakahatag po nako kadasig akong gisultian ang Cleanro. Gisultian akong Cleanro, gisultian ako si Alan Fernandez nga mo'y nanguna sa Lunhaw. Nga ang atong kasubaan karon instead atong tamnan og mga kalambaguhan or unsa nga tanong atong ilisan tamnan nato og mangrove aron magbuhi na puta og tilapia o hito nga ang mga kaigsunan nato nga gustong gimingaw og sudan nga tilapia or hito diha na lang sila mamingwit pero hangyo lang pud nako kung mapuslano ni sila malampuson ni di lang magamit og net. Okay. Kana lang bingwit-bingwit lang nga para panudan. Kaya mura akong tinguha Doc Ronnie nga ang kadaplinan sa atong kasubaan mangrove nato ang itanong. Sus patsada ni Mayor no og Mayor no kining imong mga tinguha sa syudad dumdumi kanunay Mayor na lawas ay puhunan. Lagi daghan kay nagpahimangno nako Doc Ronnie pero salamat lang kaayo nga ang ilang gugmas pagpakabana sa akong pag-amping sa akong panglawas. Pero salamat lang kayo, no? Pero wala lang nila natugkad nga malipayon kay ko nga muatubang sa mga problema sa tao. Malipayon kayo ko nga may gugmaon nga maminaw ko sa ilang kinahanglanon. Nga walay dala, bisag gamay lang nga tinguha sa pagpangilad sa akong isig katao sa pagserbisyo pagpaminaw tubag hatag tabang sa ilang mga gipanghangyo kanako. Matinud-anon kayo po. Wala na sa akong kinaiyangan ang akong pag-alagad sa katawhan pagpangilad. Hinuon ang nagsulti ni unsay pagpangilad Mayor? Pangilad kuno nako kanang akong People's Day. Pero ang nagsulti ni ana nagpaila na hinuon siya ngon kun kinsa siya. Abi ni mo Lucrone no? Ang tao bitaw na magsulti sa iyang isig katao, mo'y nagpaila siya ang kaugalingon nga siya, nailhan na siya kung kinsa siya. Parang iyang binuhatan. Kaya ang imong kasinatian, imong ginabuhat, masulti man nimo. Masulti. Kalusan ba kayo? Usa ko anak nailad. Usa ka nailad? Nailad ko sa mga nanglabay nga panahon. Okay lang unta taog magpailad ka usahay sa babae, pero lahi sa nailad ka. Kung mailad man galing po ka, tingali, tungod po tingali sa imong kahangol, hangol sa gahong, hangol sa gugma,
Sa gumpa. hangol sa kwarta, hangol sa ulag. Ulag sa ulag. Apiling ulag, Mayor. Mo na hinungdan Doc Ronnie. Kung mulaban ka sa imong giilang hinigugma, ulipon ka sa ulag. Kato mga ulagan, may butag ninyo. Bitaw. Mayor, dinita, Mayor, sa kining usa ka focus group discussion for small-scale miners. Kay nakabalita ko nga nibisita din ni ang mga kadagkuan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Unsay unod sa ilang pagbisita, Mayor? Doc Ronnie, nagkatawa ko. Dala na akong kalipay o pagpasalamat kay madasigon pud kayo sila. O maghatag pud ni kadasig sa atong mga small miners, labi na dito sa Kabukiran. Nga sa unang higayon, ang atong Bangko Sentral sa Pilipinas sa Cagayan de Oro, muna mo palit sa mga gold, mga bulawan. Kay di sila gusto nga ang atong mga small miners nga naa sa suba nag-antos, muagi pag midulman. Niya, mahal ba na matagramo? Kaduha, naiuban, muadto pa sa laing dakbayan kay mamaligya sa ilang mga nakita nga mga bulawan. Munang naluoy sila. Mismo, nagpatabang sila kanako pod sa pag-awag. Pero dili pagdasig nga gubaon nato ang atong kabukiran tungod lang kay na nagkasiguruhan nga mopalit sa ilang mga bulawan. Usa mo po na akong hunahuna po nga ugma pohon ako gining ipasabot dito sa barangay Pigsagan nga ang pagkuan og bulawan diha lang unta sa atong kasubaan. Dili na kinahanglan nga maguba sa atong kabukiran o mismo usab aduna na sila kasiguruhan nga di na moagi sa mga middleman. At least, kuan, Mayor, pa kay usually ang mga middleman ray kabulahan. Tinuod kay gramo guna Doc Ronnie, pero ibutang takaron ang gramo sa bulawan tag 2,700. Dako na kayo ng kinitaan. Tingali matagramo doon na sila 300 o 500, dako na kayo. Iyawat lang makadugang sa ilang pagpalit sa ilang kinahanglan nun. Usa mo ni usapod na nakong kalipay sa kadagkuan sa Central Bank sa Cagayan nga miana sa atong buhatan aron pagpaila pod paghatag og kasayuran nga doon na kasiguruhan ang atong mga gagmay nga mga mamulawan. Mamulawan. Nainsad tong murag mamulawan sa City Hall, Mayor. Alahit na pud to. Kay labi na kini atong Cagayan de Oro na sa ato pa pasabot nga de Oro puno gyud bulawan. Wala gyud bulawan, sir. So, at least no usbo na to live ta nga makita direkta gyud no sa Rolando Ioy nga page no kang mayor gyud og sa Cagayan de Oro City Information Office og sa ato mga radio partners. Una balik-balikon tani para gyud ang katawhan katong bag-o pa dili masaag. Una sa 99.9 Magnum Radio, sa Melotouch 95.7 FM og sa 106.3 Radyo natin. Mayor, niadtong atras lang tagamay sa pipila ka bulan, kinig yung problema sa atong syudad, kinibang labi na sa kabarangayan, kining connectivity, Mayor. Ayun na nakabisita ang Vice President for Mindanao sa PLDT, Mayor. Okay, Doc Ronnie. Kung wala akong makalimot, Doc Ronnie, sa pagbisita, ako mang gipaabot sa akong anak, si Buding, may tungod aning atong connectivity, labi na sa mga cell site, sa smart, no? Gipaabot na ko sila kay naatulpod nga doon na sila katiguman sa mga kadagkuan sa smart. Nagpasalamat ko ni Buding nga iya yung gipaabot ni dito sa kadagkuan sa smart. Busa ni atong bulan sa Agosto miyanhi ang mga empleyado mga kadagkuan po sa smart nangutana sa ako kung unsay angay nilang ikatabang. So usa ni ana nga ikatabang diretso nila nga kung wala ni nalimtan sa mga katawan gilibre tag wifi din sa Gaston o sa Divisoria nga sa matag kalihukan ni atong adlaw pista sa ato ma-monitor gyud kanunay. Ug mismo usab sa ilang pag-anhi dinhi kay dinhi pa man ko nag-opisina, nang-squat ko sa maong buhatan. Nagpabilin pa ang gibutang dinhi kay naglisod man og signal ang smart dinhi sa maong buhatan.
Nagpasalamat ko nga gibutangan diretso nila. So wala na kuan din problema sa signal sa smart. So karon gipadayon nila. So miaging adlaw may balik sila. O tungod po sa atong tinguha nga makonektar gyud tanang mga barangay o matagaag kahigayunan kasayon ang mga estudyante o mga professionals nga doon na wifi sa ilang matag barangay. So gipaningkamutan nako uban ni Attorney Percy Salazar nga mao'y nagahin ni ana. Pod salamat kayo ni Attorney Percy na naglantaw pod siya sa kaugmaon sa atong mga estudyante o sa mga katawan. So matag barangay doon na naibutang nato nga wifi diha mismo sa ilang awanan sa ilang cover court or sa ilang barangay hall. Tama ba ni Mayor nga probably by March magsugod-sugod na? Pebrero. Okay. Una ang Carmen gyapon sa ilo ako una ang Carmen gyud. Kay ngano giatol pod sa kay karon ang kay Carmen pasalamat ko halipay ko sa konseho sa barangay Carmen. Labi na ni Kapitana Lorna Oy, kagawad Dabatian, kagawad Rani, kagawad Tagi, kagawad Padiri, kagawad Oy, kagawad Bidal nga una gyud nila ang kasiguruhan sa mga katawan o sa mga dumuduang sa maong barangay nga nag-installer na sila karon sa moderno nga CCTV, high definition nga CCTV. Mismo makuha ang mga plate number sa mga sakyanan nga mulabay. So naagyo na Dokrone gisabay sa taga smart nga mo taod sila sa wifi sa akong gitinguha nga matag cover court sa barangay dunay wifi. At least, no? Maayo ni nga balita, Mayor, no? Kay mora ba gyud ni ang problema sa atong kabarangayan o sa hinay-hinay, Mayor, no? Gahatagan gyud sa solusyon kining gikinahanglan sa tao, no? I hope lang, Mayor, nga kuan, no? Seguridad, seguridad. Mo bitaw na nga di ko magpanuko kung may tungod o galastuhanan sa seguridad. Kay dili kampante ang katawan kung wala sila kasiguruhan. Dugang pag-isgot ana mga higala, mga igsuon, mga kauban, human lamang sa atong commercial break sa atong mga radio partners. Stand by yun na. Naripay gyud ko kay daghan gyud ang nilabay nga mga administrasyon karon pag gyud ko nalipay kay lahi ra gyud sa uban. Magpasalamat ako ni Mayor sa kahit saan tungod lamang sa iyang kinaiya pati dodaanon ang iyang pag-alagad sa gobyerno. Pagdool ko talaga Mayor kay tungod kay ako'y kuan sa akong anak yung sakit nga epilepsy. Nagpasalamat ko nga unsay kuan nga na mao din yang programa karon. Kay sa una wala sad ko kabalo. Dagko kay siya katabang sa mga tawo nga nanginahanglan. Si Mayor Clarix, pirmi ko kasangko sa iya nga ngayon pakitabang okay lang pirmi. Kay si Mayor matindod-anon ang iyang pag-alagad sa katawan. O dili bakakon sama sa kauban Mayor nga. Maayo pod si Mayor kay nakikatubang gid pod siya sa mga katawhan. So far sa una nga mga mayors wala ko naka-experience sa sama niini, pero si Mayor salamat sa iyang programa na na-touch pod ko ba kay nindot ang programa ni Mayor Clarix Oy.
napay panahon nga atong mahimo mabuhat matabang nato ang pag-amping sa atong kinaiyahan. Kining maong building mauni nga ako usab nga gipangandoy nga sa katapusan makabaton na gyud og tinuuray nga permanente nga mahimutangan sa CDRRM o sa atong dakbayan. Ang importante makahatag kita nga doon natay pangandam sa tanang mga kalamidad nga mahitabo sa atong dakbayan ug labaw sa tanan makatabang usab kita sa ubang mga kanait nga mga lugar nga magpangayog tabang sa atong buhatan. Busa kaninyo ang importante magtinabangay, magsinabtan na ita sa matag usa nato kakulangon aron lamang makahatag kita kasiguruhan sa atong mga katawan labi na sa panahon nga adunay mga kalisdanan o kalamidad. Napaka-humble niya, napaka-simple. Kung nakakausap ko, akala ko pare, talagang iba itong, kaya naman minamahal siya na Cagayan de Oro. So, you will see his path, talagang it's full of experience. Dama niya ang pulso ng tao. And if there's one thing na alam mong madama, alam mo kung anong kailangan ng lugar mo. And for him to be offering to the Philippine National Police this property, alam niya in his heart and his spirit sa mayor kung anong kinakailangan, which is peace and order. Kaya ang galing ni Mayor Clarex, kaagad sa sentro nitong Divisoria, itatayo itong police station number 1. And that is what you call, ladies and gentlemen, foresight. And that foresight is born because of his experience in his political career. Ang sa akin, Mayor, ganito, no? I join you. I will support you. No? However, for this year, so ang gagawin ko, pagbalik ko kaagad at tinatawag ko na ngayon para masya paano ay makahanap ng pondo here, Mayor. Rest assured, if we could do it jointly, mas maganda siguro, ha? Kaya ako ay may kahilingan na tayo ay patuloy sa pagtutulungan, kurambos sa ating mga pagsisikap para mapanatili ang peace and order. Secretary Abalos, ang iyong suporta, ang suporta ng DILG, kailangan namin upang mapatuloy ang mga pagsisikap natin na mapanatili ang kapayapaan at pagkakaayos ng ating lungsod.
Okay, balik ta no sa atong matag adlaw nga Biyernes ang tulumanon sa katawhan inyong alagad Mayor Rolando Clarexoy. Ato lang ipasabot ta nga karong adlaw kutob ta alas 12 ang takna no sa udto kay daghan sa tagbasahon but mabati lang ta sa 95.7 FM og sa radyo natin. Okay, 11:30 ram ta kutob sa usa sa atong radio partner Magnum. But next week ang kutob ram 11:30 ni Mayor, but ang musunod dayon ang Cagayan de Oro City Information Update nga ato sang makauban o inyong makauban no si Miss Aralicia Bolisig. Atang-atangin na next week no, but karon kutob mi alas 12 tungod sa kadaghansad na atong isgutan, Mayor. Padayon ta, Mayor. Dinhi sa ta, Mayor, sa kining nagisgot manggug ka, usa sa imong ganina gali, gisgot man ta sa boxing, but ingon ka nga importante nga mag-eskwela. Unya dinhi ta, Mayor, sa kining scholarship. Kano sa ni sugdan kamo nakadungog ta, Mayor, nga ablihan niya ug unsay mga requirements ani, Mayor? Nagsugod na pagdawat sa atong mga bag-o musulod mo pahimulo sa atong city scholar. Gani kagahapon adunay katiguman nato diha sa atong buhatan uban ni Miss Pital Corin o ni Councilor Susit Magtahas Daba uban sa mga opisyalis sa city scholar sa ISDA o city scholar nato sa mga kabarangayan nga nagpasalamat ko nila nga ilan na nasugdan pagpahibalo sa mga kabatan-unan nga gusto mo pahimulo sa maong programa sa Dakbayan nga ilan ang gisuroy ang ubang mga barangay nga abierto na magsugot nagdawat sa atong magpahimulos ni ining maong programa nga kinahanglan gyud nga ang aplikante permanente nga nanimuyo sa Dakbayan, graduate sa senior high school. Sa sunod nga pag-eskwela sa school year 2023-2024 wala sukad ma-enroll sa kolehiyo. Dili pud mo labaw sa 300,000 ang kinitaan sa usa ka pamilya. Okay. O walay o igsuon o kauban nga sa pamilya nga nahayuna na sa maong scholarship. So mao na ang atong patakaran gihapon sumbanan. So kaninyo mga kabatan-unan nga gusto sa pahimulos sa maong programa, aberto na ang pagdawat sa mga aplikante kay gitinguha nato sa 2023 o 2024 paningkamutan gyud nga moabot na og 9,053 ka mga scholar. Okay. Kay mao po akong gusto pod nga adunay katumanan sa akong gisaad kanila nga atong miaging piliay uban ni City Councilor Magtahas Daba nga sa unang termino nato mahatag gyud dunay katumanan nga moabot og 10,000 ka mga city scholar. Okay. So naduna na katumanan og sugdan na sabto nato ang postgraduate nga kurso nga akong gihatag kanila. Katong labi na sa mga medical courses o katong sa law. Pwede mag-apply ana, meron sa law lang ko hapit naman ko naman. Okay. Agi gihapon dito sa buhatan sa City Scholars Office. So katong gusto no nga mag-apply niini pangitaon lang nila Mayor si Miss Richel Pital Corin Dahay. Okay. Mama, yung buntag nimo dia og naminaw dito si Konsehal Roger Abaday. Ay, pare Roger, salamat kayo naningkamot ni siya nga si John Mudagan ra bagyo kapitan. Kapitan sa Tawag. Maayo pod kay do na po siya ay tinguha nga mosunod sa mga lakang sa iyang amahan sa panerbisyo sa katawhan. Gwapo ba na si Konsehal Abaday? Di ba adlok siya ni Gina Abaday? Gwapo gyud kayo, mabita na nga winantayan gina siya ni Madam Gina kay tungod sa iyang kagwapo. Pero masaligan buotan. Ikaw Miro, ba kay sakit? Dili na hangol sa gahom. Dili hangol. Dili na hangol. Sama ba? Ang iyalang kalipay man nerbisyo sa katawan. Sa kuan, sa uwag, dili ba sa uwag? Wa ko kahibaloan na. Kay wa mo ko nakita wala tumog sa kay wala man niya gibiyai ang iyang kapikas. Kawa niya gibiyay ang kapikas mga kalusod kayo. Lisod na nga sakit Mayor.
ambot lang ka lisod na sa ato kay wa mo ta kaagi. Katong nakabuhat na sayon ra kaayo. So panawagan sa mga uwagan, mag-usab na ta. Bitaw. Mayor, kanang di ba si Miss Ivy Gontero, Miss Beautiful, di ba gikan siya sa SM? I understand nga murag nag-ani ang SM Mayor, giubanan ang Vice President. Giubanan yun niya kagahapon ang mga kadagkuan sa SMDC ug nagpahibalo sila kanato. Nalipayon po ko kayo na dunay gipanag-iyahan sa SMDC diha sa upper portion sa puerto nga moabot sa wa ko masayo 133 ka hektarya sa maong kayutaan. Ilan ang pagasugdan, pagdevelop ang maong lugar karong tuiga. Okay. So nagpahibalo sila kanato. So ako lang tagaan sila kay gayunan nga dali lang pagpangandam sa mga papilis aron matabangan pud mo nako nga maplastar pud nga madali pud ninyo ang pagdevelop sa maong lugar kay makahatag magdugang kinitaan sa dakbayan, dugang trabaho sa mga katawhan. So mo po na timailan usab nga sa pag-uswag sa atong dakbayan. So nalipay kay ko, nagpasalamat ko sa SMDC nga gipanguluhan sa Senior Assistant Vice President Carlo Alampay ug labaw sa tanan ni Miss Beautiful Girl Ivy Gontero nga maoy naggiya kanila nga naapagyod ang iyang gugma sa SM Company. Sige kong atubang ni Miss Ivy pero ihatag ko na lang siya ni Jerry, Mayor. Kana magsabot lang mo aron wala gyud kagubot kay base makaingon ka, Mayor, nga na ako'y sakit sa uwag. Natural mo tingali na pero kanang sasakto lang nga pamaagi. Dili lang mamiya og asawa. Bida. Mayor, ugma adlang nibiya ra ba ka karon, Mayor, kay nara ba ka sityon si kapitana to sa barangay. So may laing ulian nga balay. Usa ra man nga balay ulian. Padungog-dungog ka sa ako, Mayor? Wala oy, wa ko kay baloan na di ko manghilabot sa akong isig ka tao, wa ko kay balo. Wala man siya naminaw katong bugas gadong ko to speakers balay. O katong bugas ron. So salamat kayo mga kauban nako nga mga manirbisyo sa dakbayan, hinaot malipayon kaayo mo o sa inyong pamilya. Palihog lugawon lang aron maabot sa Disyembre. O may abot ang 25 kilo sa inyong dugang kalipay. Sala hinaot malipayon pud mo sa pagdawat sa grasya, panalangin gikan sa kahitasan. Okay. Mayor, dugang sa grasya nga misgutan nimo, Mayor. Asa ta ugma sa Clarix nga serbisyo sa baryo? Sa barangay Pigsagan. So, ikaduha nga layo nga barangay dihan dapita. So, salamat kayo nga sa tanang mga kauban nato nga nagpahigayon nangandam niini sa mga nagkalain-laing departamento sa salamat kayo nga wala sila nagmaluyahon, hinaot magpabilin makanunayon ang ilang kadasi nga madala nato ang serbisyo sa dakbayan ngadto sa mga katawhan nato sa mga kabukiran nga dugay na nilang gihandom o mismo sa mapahimuslan nila nga adunay kagamhanan sa dakbayan nga nagpakabana, naghatag og tinuoray nga panerbisyo. Mayor, kini ugma I believe successive na ni Mayor, no? Sa bulan sa Pebrero, 4 ka successive matag Sabado. Pwede nimo manganlan, Mayor? Hinaot, wala pa ko kay baloan na, kay di man ko magbuot ana, kay igo mo lang silang muhatag nako nga unsang barangay. Pero hinaot unta ang akong mga kauban, dili magmaluyahon, dili magtapulan kung maabot ang kalaay, pero sulti lang ko kung kapuyan mo, laayan mo, o palihog usap sa panahon nga moabot na aduna po inyong ibutang mapuli sa inyong mapadayon nato ang atong pagserbisyo. Gani maulaw ko kay kanang adlaw Sabado para mantana sa pagpahulay kaninyo, pero naamom lang mo sa akong
kalipay nga moserbisyo sa katawan. So dako kay kong pasalamat nga nakabaton ko kauban nga madasigon, malipayon, mahigugmaon sa pagpangalagad sa katawan sa mga department managers o sa mga kauban ninyong matag departamento. Salamat kayo sa tanan nga makanunayon ninyong pagsabot. Gaisgot man ta sa kining uwag niyo na ay makatambag tingali ani mayong udto dia no kang Monsignor Habinyar pare man ni Mayor, so magkatahatag ni sa advice. Kahatag ni hapot na ang inyong kapistahan sa Barangay Ipunan, ninaot unta di ko nimo malimtan o bisan ko kalimtan nimo muanha lang gihapon ko kay naandan man ako nga matag kapistahan sa Ipunan, muanha man gyud ko sa imong kumbento. So okay, so okay, Mayor, din sa Mayor sa basa himuan unta og mga locker kaugalingon ang mga students sa public kay ang bata buktot nas pinasan sa ilang gamit sa eskwelahan. Okay. Kanitingaling ko Mayor. O kining atong bag-o ron himuon, kining mga bag-o natong himuon nga mga classrooms. Apil na ang mga lingkuranan niya na sa matag lingkuranan aduna na tagsa-tagsa kaugalingon nga locker. Sa bag-o ha sa Clarix nga classroom. Okay. Basa sa taha sa mga kuan ni Osborne nato live ta no kutob ta sa alas 12 karon no sa atong radio partners doha sa 95.7 FM. Kutob lang ni alas 12 no. Okay, matud pa salamat kaayo sa imo dako nga tabang sa ako first cousin nga bag-uhay pa na matyan. Kami sa Baang Mabaylan Clan mapasalamaton og dako sa imo. Liki Cajardo Pantanusas, Eloisa Dohinyo Garcia. Walay sa payan, ginagmay ra atong tinabang, importante lang nga sa inyong nagian na sinatian nga kasub-anan adunay mitabang, adunay nakigtayng bayayong sa kasub-anan nga inyong nahayagian. Okay. Matod pa okay no, tulo man ni ka cellphone gasulod man sa atong personal nga number. Matod pa Mayor, unsa imong reaksyon sa mga commercial billboards nga wala magbayad sa buluhisan? Unta, kung responsable ta nga negosyante, dili lang unta ta mamintaha sa gobyerno, kay gitagaan man mo kahigayonan. Agi lang yun unta sa sakto nga proseso nga dili mabintaan ang gobyerno sa inyong minilyon nga kinitaan. Kay walo ko nga minilyon ang gipaabang ninyo ana, pero ang gobyerno inyong gipahimoslan busa unta aron dili aron maghatag og kaangayan sa maayong magbubuhis usab. Ato gyud ang tagaag higayon, pero sumala sa akong gisulti do chronic nagpahinumdom ko ni City Councilor Sino o mismo sa Obo ni Engineer Mumungan nga tagaan gyud ning pagtagad kay niabot ni si kahanginan. Naabot naman ni kahanginan, unta ang akong tinguha ang paghatag og kay kaangayan sa mga nagtarong nagbayad sa ilang buluhisan. Kay kung mahimo ang gagmay nagkita, nagbayad og buhis, apan ang minilyon nga nagkita ni anang billboard, wala gyoy buhis nga gihatag ni pasulod sa kagamhanan. Okay, so good morning Mayor Clarix and Ronnie. Frank Cruz City of Manila Bulletin. Pila ka mga barangay ang target nga matauran og wifi karong bulan sa Pebrero o sa umaabot nga Marso? Sa akong estimate o sa akong gisulti, 50 ka barangay atong matauran una kay naay mga barangay nga wala pa cell site sa smart. Okay. So kamulo pang gitrabaho gani mismo usab nasayod ko na tungod ni Buding nga 36 ka cell site ang pagatukoron o idugang sa smart sa kinatibuk ang dakbayan. Okay. So please natubag no, laing mensahe nga atong ipadangat. Oy, namalikas man nagkuan sa Mayor, unfair ko no nga pangilad ang imong kuan no. Wednesday so nasuko siya Mayor kay ngano ko nung kuan. Gisaway man ning akong People's Day nga paghatag og tibuok adlaw sa panerbisyo sa katawan aron madungog matabangan
ang mga kinahanglanon sa katawhan, gisaway man pangilad man ako ni sa katawhan, pero sige lang, kay maumoy pag-ila, may pagsabot, okay ra sa ako. Importante, kamong mga katawhan nga akong gialagaran, giserbisyuhan, gipaminaw, ni anang maong adlaw, nga gitagaan mo kahigayonan, inyong mabati kung pangilad bagyod, nako ang akong pag-alagad. Og labaw sa tanan, sa paghuman nato sa pag-istorya, wala ba may kahupayan sa inyong gihangyo kung pangilad manggaling. Di po tingali ko mag-anto sa tibuok adlaw, uban sa akong mga kauban, mga nanerbisyo, nangalagad, pagtabang, hatod sa gikinahanglan sa katawhan kung pangilad manggaling. Okay. Good morning, Nemo Mayor. As lang ni Mayor Dugay abot sa LTO among availment, Mayor. Gusto nami mag-renew kay wala nami igasto sa among pamilya, halos wala. Unta, Mayor, among hangyo dili madugay among availment sa LTO, Mayor. Gutom pirmi. Katutingaling koan, Mayor, ilang pangayoan nga certificate of availment para mawala na ang ilang koan dito sa LTO. Mga violation ni Mayor. Okay. Wala ko'y problema niya na kung maghatag mo kahigayonan matag Miyerkules kay mismo doon ay atong mga igsuon nga may anha diyan Miyerkules. Ako dahil gitsong gipasa sa RTA. Wala may problema, natabangan man dayon diretso. Balihog lang ko, tagay higayon ang inyong kaugalingon na sa matag Miyerkules, maistorya ko ninyo kay aduna na kasulbaran sa inyong gipanghandom. May buntag, Mayor Clarix, akong hugot na pagsuporta sa imong pagdumala sa Dakbayan. Dagang salamat kaayo. Ikaw ragyod ang naay dakong paglantaw sa katawhan. Maunaan ang imong People's Day. Mauna ang Clarix nga serbisyo from Mark Kokoy Valdez, imo daw silingan. Koy, salamat kay Koy ha. Nagsunod ay ka sa atong programa, Koy. Salamat kayo. Hinaot unta imong ipaambit pud sa uban nga katong magkinanglan og hinabang. Panhiya lang sa atong City Hall, matag Miyerkules aron pinaagi kanimo adunay mga tao pon nga matabangan nato. Okay. From Kapitan Laguna, nagpaabot og pangutana si Kap kung kanos ang mahuman ang program of works para sa 3-story building sa ilang barangay hall. Kay hapit na mahuman ang pasiuna nga pondo worth million gikan sa opisina ni Senator Bungo from Riri Roa. Okay, Kapitan, nagdala ka man gyud sa kumpleto nga seat sa imong mga barangay officials. Sumala sa akong gisulti, human ako pirmahi, giduso man ninyo sa buhatan ni Engineer Asikia. Palihog lang mo follow up dito kay ako magyud ang kanunay pirmahan. Unahon man gyud nako ang maong programa para sa inyong kalambuan, dugang serbisyo sa inyong matag barangay. Ug usab gani katong Golden 36 nga inyong mga katawhan nga nanimuyo sa atong relocation. Ako maganing atong gitagag at pag-atiman pagtubag sa ilang gihangyo nga sugang dagitab non. Okay. Okay. Matod pa, good morning Mayor Permi, good minaw sa imong programa Mayor. Matag Biyernes malipayon kaayo mi makadungog sa imong tingog Mayor, pamilyang Legumbres. Salamat kayong pamilyang Legumbres, salamat kayo. O kung doon na mo higayon, Miyerkules makikita po ko ninyo. Okay. Mayor, may buntag Jocelyn Dilihero ni sa Zone 8 Carmen. Mayor, akong pag-umangkon, gusto mo apply sa City Scholar pero wala siya marehistro sa Kumilik kay nablangko siya kay gikuot sa bag ang iyang cellphone. Unsay angay buhaton niya, Mayor, nga requirements man ang voters. Clint John Lastimo sa iyang pangalan. Ayaw ka problemahin na kung wala siya na rehistro sa Kumilik. Kundi mismo ang iyang mga ginikanan maoy iyang ipakita nga rehistrado siya sa Barangay Carmen nga nagpuyo gyud mismo sa Barangay Carmen. Dili kinahanglan nga ang usa ka estudyante marehistro gyud, pero kinahanglan ang iyang ginikanan pag matuod nga taga mao siyang barangay o Dakbayan sa Cagayan de Oro nga nagpuyo. Okay. Good morning po. Pwede mangayo ko og tabang namatay akong lolo, bugas lang og kapipitos gyud mi kaayo. Ako nangabang ra og rela. Okay. Karon mismo
tagaig panahon adto sa buhatan sa CSWD ang pangitaan si Miss Annie Tongson kay naminaw man siya karon basing giandam na ni Miss Annie Tongson ang imong gipadangat nga hangyo sa dinhi sa kahanginan. Okay, matod pa. Di man tingali ningilad. Kalitsi ba nganong nganlan man nga pangilad nga grabe kaayo ang tao nga nangayo og tabang sa mayor wa man ni sukad mahitabo. Masag di na lang ato na lang sabton sa untaman nga aduna may kasina ang tao tingali ang nagsulti sa pangilad basig nangalagad sa kagamhanan nga wala siya nakahimo sa panahon siya nga nag-alagad. Okay. Good morning, Mayor. Mangutana lang mi nga pwede na ba makapalista para sa kasalan ng bayan ug kinsa among pwede nga maduolan? Ako si Noel, taga Carmen ni. Okay. Sa Barangay Carmen, ako namang gitakda nga 4 kahugna sa kasalan ng bayan sa Barangay Carmen. Okay. So, ipahigayon mo adto mo sa buhatan ni Kapitana Oy aron mahatagan mo og schedule kon asa mo nga suna kay usbonako 4 kakasalan ng bayan sa Barangay Carmen sa umaabot nga mga bulan. Okay. Good morning Mayor, sa kanunay nagasunod sa imong programa Bong Gapos. Ay Bong, kumusta Bong? Wala na ta nakita, taod-taod na. Anta makahatag ka kigayon ka nako. Mayor, kumusta na daw unsa ni update sa basura? Okay. Daghan man nga may intent o may hatag sa ilang pagkuhan, no, mo apil sa bidding. So wala man ko manggilabot yun ni ana, gitugyan ko man sa kadagkuan sa mga membro sa matag sa BAC silbi butang ta. Tingali sa tunga-tunga rong bulan na masayran kung tingid sa gyud ang mo sunod nga mo kuha sa atong basura. Okay, good morning. Ron, maayo unta kami nga mga tinuod kagayanon ang ma-priority sa housing program ni Mayor Clarix dili adto parehas sa una taga-Balangasag ang nakaabil sa housing program. Tanan gitagaan ako kahigayonan, importante lang kung unsay gipangayo sa buhatan sa tiyon, kay bag-o man karon ang nangulo sa maong buhatan si Attorney Sam Rolls, mataghangyo ninyo nga magdala mo sa inyong mga papilis, gitagaan yung kahigayonan kay ato yung gamiton ang mga yuta nga gipanag-iyahan sa dakbayan para sa inyong kapuy-an. So kumplituha lang ang mga gikinahanglan nga mga papilis. Hello po, regards to a humble city Mayor Clarix Uy. You deserve the best mayor. God bless. Salamat kaayo igsuon. Ato din ipasabotang nga kining mga inyong mga text messages nga dunay pamalikas against sa ini politician ato nang gina-avoid, no, kay kining ato development program ga ato ipahibalo nga gabasaw nato ni intoto basta wala lay mga ad hominem nga atake, no, from the previous nga mga kuan. Okay, matod pa. Good morning, Mayor. Aslam unta ko, pwede na ba balik naman ni Noel Kagalawan dito siya, Mayor. Noel lang mo dito, Mayor. Okay. Matod pa, Mayor, dapat alas 5 ra yung kakutob sa Merkulis kay kada adlaw naka alas 10. Dili man nato igsuon, salamat kayo sa imong pagpakabana, pero dili gyud malikayan gyud nabatasan nako ug gikalipay nako nga kung unsa kinsa ang katapusan nga tao nga naa sa akong buhatan, ako yung serbisyuhan. Bisan pag moabot og alas 10 kay maulaw ko nga wala ko kahibalo nga dugay na siyang naghulat kanako. Usa selo lang ko, pero salamat kayo sa imong pagpakabana sa akong panglawas. Okay. Mayor, matod pa, good morning. Listening now, Roger Junjun Abaday. Ay, Kapitan, umaabot nga, Kapitan. Siguro magyun si Kapitan Junjun Abaday nga. Katong gisulti nako siya nga nag-abot mi sa kapistahan sa Bikingahon. Siguro gyud ko. Mapahiyomon kay siya kay labaw pa siya kambungan sa iyang amahan. So adunay gyud daghan tingaling ambot lang
kamo nalay sumpay kay di nako kinaiya nga mosulti og dautan sa akong isigataw apan kung maong dautan makalipay niya buhata Kapitan Junjun. I hope nga dili mataptan sa sakit sa uwag. Kana unta dili unta patigbabaw kining hangul ba? Hangul. Ang kahangul manggod. Mo ba? Kining kahangul. Kahangol gyud mo gay nagtukmod anang tanan. Mao'y magtukmod sa tanan. Mayor, pobre ko apan kausara ko makaanha sa imong People's Day apan nakita nako nga matinud-anon ka. Sakitan ko nga ingnon pangilad ang maong programa. Salamat kayo kay inyo mangyong nasinatian, makita na matud-an kung unsa ang akong pagtagad, pagpaminaw, pakig-istorya kaninyo, kung anaa ba sa pagkamatinud-anon, aduna ba'y kalipay nga nakighimamat kaninyo. Gani mismo maulaw ko sa akong mga usbonako, ang akong mga kauban nga nanerbisyo sa nagkalain-laing departamento nga nagantos usab uban sa akong pagserbisyo sa katawhan. Mayor, good morning. Wa gyud mi angay mahayan sa among pagbotar nimo. Sayang lang gyud nga wa na maapil si Kikang unta na timbangan ka Mayor. Maghangyo mi sa katawan sa First District, ibalik taon si Kikang. Salamat kay tanan. Pero pagkakaroon di pa nako na matubag, magpaabot lang ko sa sakto nga panahon. Kay kung kabubuton sa kahitasan, ihatag man yun niya para sa katawhan. Good morning sa atong buotan ng Mayor Clarix. Stay safe and healthy, Mayor. God bless from Henry Hakalan. Oy, matay hapit na rabang pista diha sa Hinaplanon by Kingon. Ako ning higala. Suod na ko ning higala. Ang tibuok niya nga pamilya diha sa Hinaplanon. Dugay na nga mga lumilyo o suportado kay ko diha. Salamat kayo. Okay, matod pa. Good morning, Mayor. Regards. Naminaw mi. Okay, sige. Salamat kayo sa imong pagpangomusta. Okay. Usab, kumusta po ka? Tinaot na ka sa mayong panglawas. Good morning, Mayor. Always support Dagsaan Family Tumpagon. Pamilyang Kapitan Dagsaan tingali. Salamat kay tanan nga gikuha na gyud ninyo ang bag-ong rescue vehicle nga Hilux. Magamit na gyud og dugang ninyong pagpangalagad serbisyo sa katawhan sa maong barangay. Ang pito na ba, Mayor? Nakuha na ang pito. Nakuha na. Wala man lang ta magsakay sampol ba? Kung may ba sakyan? Mangutana lang ta nila, Doc Ronnie. Mangutana lang ta. Okay, wa mo ta kasakay po niya na matagaan ta higayon nila pasakyon ta. Aron makasinati ta kung unsa bagyo ilang nasinatian sa usaka pagsakay sa usaka bag-ong sakyanan. Pero sa Disyembre po na murag na magkaplano maka nga limato. Limahon ako ka mga sakyanan na sa abang tong iparapols. Unsa man nanay pick up para matestingan nato? Kung mahimo atong taga-pick up kung gusto nga makahatag og kalipay sa atong mga kauban sa serbisyo. Ang ako makahatag lang kong kalipay. Sus, pastilan. Kaya. Mayor, good morning. Dilihero ni. Kanus mag-open night cafe diha Burgos kay mag-apply ko. So, ako nang gipamalihog ang atong dako sa City Tourism. Si Rico Libre. So, gihan ay pa igsoon. Pero madayon na gina igsoon. Ayaw kabalaka kay ako kanang gisaad kaninyo. Okay. Matod pa diri sa text, good morning, Mayor. Okay, no? Wala sukad mahitabo ang People's Day nga ang mayor lapas na sa oras. Salamat kaayo, Mayor. Ayaw na bali-baliha ng mga sulting walay nada. Sige lang, kay ang nagsulti po daan na igsoon. Di na ako na bali-balihon kay wala na may nada po karon. Oo ba? Na pa day nada. Matod pa, Mayor, dalaygon kaayo ang imong gibuhat sa katawhan. Ang among ampo hatagan gyud ka uban sa imong pamilya sa mayong panlawas. Salamat kayo igsoon. Okay. Good morning, Mayor Clarix. Salamat sa imong gihatag nga 55-inch nga TV sa among chapel sa San Miguel sa Zone 12F ug sa painting materials ug sa wall fan. Asa ning San Miguel chapel sa Upper Carmen, Zone 12. Okay.
ayaw na lang unta na kay daghang makadungog, dili ko garbo og kalipay nga ipadungog kung unsay may akong nahatag sa maong kapilya. So, ipadangat naman nimo. So, salamat sa unta kaayo. Okay. Ato lang ibasa gyud kutob lang sa kuan Mir na ako mismo usbo na to. Ako masayod gabasa lang ko sa Lagi. Pero Dok Ronnie, maulaw ta na kay dili ta milyonaryo nga mga hatag og mga mahalon nga butang. Pero gikinahanglan man sa kapilya o sa simbahan. So, ang tanang butang iyaman. So, ato pong ibalik. Okay, so matod pa wala lang masayod ang nagsulti ana og unsa ka matinud-anon si Mayor Clarix Uy. Nganong di na malamo motabang pag-atubang sa mga tao kung gusto mo para makita ninyo kung unsa ka sakit ang maglingkod sa gahi nga lingkuranan. Sabto na nato na igsuon. Kay bunga man na sa kahakog kasina. Nga wala makabuhat. Pero interesting tong imong sakit sa uwag Tanan gyud ang hinungdan sa tanan kini yung kahangol. Apil na ng hangol sa uwag. Okay. Matod pa, Mayor, ayaw kabalaka kay nasayod man sad ang Ginoo sa langit ug nasayod pud ang katawhan nga daghan kang naserbisyuhan sa hilom. Og pasalamat mi Mayor nga nakabaton og Mayor sama kanimo. Salamat kayo igsoon apan dili man ako angay inyong kuano kay di man ko angay pud mapagarbuhon pud nga isulti ko na gyud tanan ang akong mga gimbuhaton sa matag oras adlaw nga bakante nga dili nyong hibaw-an. Nagsuri-suri po ko sa ubang mga barangay o mismo matagaan po nako kahigayonan nga makita po nako ang tibuok dakbayan ko na plastar na bagyod ang akong gipanghangyo labi na sa mga kapulisan nato kung aduna bay gipadayon nga milahutay sa paghatag og kasiguruhan pagbantay sa atong mga katawhan. Lovely magpulong mangadlaw, Makanhan Carmen, paluap lang ko Mayor sa akong pagka-GO. Okay. Asa nga departamento? Pero sige lang, mangadlaw Carmen. Okay, asa nga departamento? Kuan ka na Zone Leader Antona Carlos. Antona Carlos. Antona. Okay. Kaila kay ko higala ko na siya. Kauban po na ko sa dugay panahon. Isip zone leader nato sa Barangay Carmen. Kuan siya kang nako no GO Lovely magpulong regards daw ang pamilyang Diaz sa imo sa. Okay, salamat kayo. Matod pa din sa text. Dalaygon kayo ang gibuhat ni Mayor. Gani sa kasaysayan sa Cagayan de Oro 64 na ko wala ko makasugat nga mag-ana sa City Hall nga naay pang snack sama sa lugaw, biscuit. Nagpasalamat sad sa imo Mayor ang pamilyang Tives Mayor nga namatyan dito sa Virjaya nga gitagaan ni Mrs. Tungson og pahalipay gapon bugas pod sa haya daw. Okay, mao mangi akong tugon kanunay sa ila nga sabton gyud ang mga tawo nga nagkinahanglan kay kung ikaw po'y nahimutang sa ila dili baya di ulalim. So ato gyud unahan sila serbisyo. Mo gyud na kanunay akong gihangyo sa akong mga kauban nga nangalagad og serbisyo kay kita ra ba tingali ang ilang malauman sa panahon sa ilang mga hangyo nga pakitabang. Mo gyud na kanunay ang akong gipaabot sa akong mga kauban dinhi sa kagamhanan sa dakbayan. Okay. Mayor, salamat sad sa kang Talina. Salamat ko no kang Talina. Salamat kay Butan, kina si Talina. Guwapa na siya? Oh, guwapa. Pero may security guard. Ay, dako nga taas nga security guard. Pero naliwat gyud ni Lucina sa. Naliwat ni Lucina. Pero nay security guard. Wala security si Lucina, pero nailay nagmonitor. Nagmonitor. Kulba na. Amoy gikadlukan mas nakulbaan ang si Lucina sa nagmonitor niya. Okay, so salamat po. Obserbahan sa ni Mayor, no? Si Miss Kansay o si Ma'am Sheila din na, no? Kakuan doon sa mga tao. Nabisan ko no kapoy na ni silang kaya. Dili lang po si Lucina o si Talina, kundi mismo ang mga kauban nato sa City Mayor's Office na kanunay yun masinabtunon,
May tabang, naning kamot, naning nguha, nga naghatag og kadasig sa pagtabang sa mga katawan, gani masinabtunon kay sila kay kung unsa kung orasang makagawas mo uli, mo po ilang pag-uli. Munang maulaw baya po ko kay naamong pud sila sa akong pagserbisyo. Magbaton po ko kaikog sa akong mga kauban kay aduna po na sila tagsa-tagsa atiman sa ilang matag balay apan natumong man sila karon nga dugay ko makauli. So, pasensya lang yun mo kaayo, pero pasalamat ko nga unta manghinaot nga mulahutay mo sa akong pag-uba ninyo kanako sa pagserbisyo sa katawhan. Okay, kuanday Mayor, lovely magpulo mangadlaw sa LRA office. LRA. LRA office. Okay. Matod pa, gusto sad ko Mayor magpasalamat kang Ma'am Rose sa imong opisina. Abay Rose. Way laing pinakasiksi. Yeah. Nga maglakaw mag-uyog-uyog iyang tiyan. Naade dia? Naadiha. Way lain kanang way lain dia nga siksi nga mag-uyog iyang tiyan kung maglakaw nga